you go before I know that you've even gone to win my war, and you come back with the head of my enemy, and you come back and you call it my victory. Yes, maayong gabi kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Maayong gabi kanatong tanan. Once again, naniya na sa inyong igsoon sa kahanginan. Live ta karon nga inyong madungog ang ato ang pagbalik sa pagtestify sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios diri sa ako ang kinabuhi. Yes, once again, akong gihahog ang tanan, no? Ngayon akong ubanan, gikan sa pagsugod, hantod sa pagtapos sa atong programa, tungod kay kini, usa ka programa, nga ang Dios yun kanunay, ang atong gipahimaya. So, salamat kaayo sa ato ang mga listeners, sa atong mga nagtanaw karon labi na katong ni Saturday night, no? Salamat sa Ginoo, kay ato yung nasugdan, ang usa ka buluhaton, nga ayang gihatag o gisangod ka nato, aron ang matag-usa ka nato, mapasidunggan ang iyahang pangalan. So once again, maayong gabi mga kaigsuunan ko. So karon ang adlaw nga atong pasidunggan ang pagkamaayo sa ato ang Ginoo. So before that mga igsuon, ako kamong gihangyo to be with me sa ato ang programa ug before ta mag-start, adto kita sa pag-ampo sa atong buhi nga Dios tungod kay wala kitay mahimo kung kita lang. So Father God in heaven, amo ikaw ang gipasidunggan, gipasalamatan Ginoong Dios sa usa na sab kahigayon ni imong gihatag kanako Lord. Ani ako Ginoong Dios, gamita ako para sa imong kahimayaan. Ikaw ang Dios nga akong gialagaran. Mag-uban kanako Lord, gikan sa pagsugod hantod sa pagtapos ug ang imong balaang espiritu Ginoo, mag-uban kanako Lord. Ang tanan Ginoong Dios nga pulong nga mogawas akong baba Ginoong Dios, kini nagikan kanimo. Bisan pa man Lord, sa mga nagtanaw karon sa FB Live, Father God, ikaw usab mga panalangin kanila Lord. Kapa ang ilang mga kasing-kasing, abriha ang ilang spiritual ears, spiritual eyes, Ginoong Dios. Aron Ginoong Dios, makasinati usab sila Ginoo sa imong presensya. Salamat Father God sa imong pagkamaayo. Kining tanan among gipasalamatan, di lamang sa imong bugtong anak. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Yes, ako ang pasalamatan ang ato ang mga naminaw karon, no, mga nagtan-aw karon sa atong programa, labi na sa ako ang mga anak diha karon nga nahimong supportive sa kini nga buluhaton. So atog yung siguraduhon mga kaigsuunan nga ang atong kinabuhi nahiuyon gyud diha sa ato ang buhi nga Dios. So before that mga igsuon, ako ang gipasalamatan usab ang mga katawhan, no, nga sa kanunay nagsuporta diri sa ato ang radio, sa ato ang FB Live, sa ato ang live on air pinaagi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo tungod kay isa kini ka opportunity na usab nga ato ang mapasigarbo ang atong buhi nga Dios, labi na sa ako ang kinabuhi kung paunsa niya gigamit, giunsa niya giusab, giunsa niya karong panahon na giunsa pag-umol pinaagi sa iyahang pulong. So katong Saturday ang ako ang pulong nga gidala, mao lamang kung asa ko gikan, no, unsa pagsugod sa ako ang Kristohanon nga kinabuhi nga nakaila ako kang Kristo. Ug ako kanang ipasidungog ug pasalamatan ang Ginoo tungod kay tinuod ang pulong sa Ginoo nga atong makita sa kada adlaw-adlaw na to nga ginabasa nga kung adunay sinimana nga fellowship, no, ato jong matagamtaman ang tinuod nga pagkabag-uhan diya sa ato ang kinabuhi, asa diya sa atong fellowship mga igsuon, atong mabati ang matag-usa sa matag-usa nato nga anaa gyud ang pagdinasigay, anaa ang pag-inampuay ug anaa gyud ang pagkanang hinigugmaay. So salamat sa Ginoo sa iyang pulong nga ato ang nabati niagi nga ato ang live. So karong kagabi una mga igsuon, akong gipasalamatan ang Ginoo kay kini nga pulong mausab kini ang naghatag kanako og kadasig
Naghatag ka na ako og kalig-on tungod kay dili nga pulong akong nasinati kung paunsa ang usa ka babayi nga mahimong kanabang mausab kung ang atong mga desisyon sa kinabuhi ato gyung barugan. So it's our choice. So matud pa sa ato ang tituluhan kini karon, it's your choice, it's your decision kung paunsa ka muhatag sa imuhang panahon sa imong kinabuhi diha sa atong buhi nga Dios. So kani siya nga pulong nga akong dalon karon gikan kini sa 2 Chronicles 7:14 ug ang pulong nagaingon, ug kun ang akong katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa iyang sala, patalinghugan ko gayod siya, pasayloon sa iyang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa iyahang nasod. Usa ka maanindot nga pulong sa Ginoo mga igsoon. Nga samtang nagbasa ko ni ani, akong nasinati ang usa kapag panawag sa Dios sa akoa. Isip usa ka babayi nga walay Ginoo sa una, akong nasinati ang tanan nga burden. Akong nasinati ang kinabuhi nga walay kalinaw. Anaa sa kanunay nga pagbagulbol. Anaa sa kinabuhi nga gubot, no? Tungod kay wala ko kabalo kung unsay angay na kong pagabuhaton. So, ang una, ni-appeal ko og fellowship sa mga kababaihan nga ang punto og tumong mao ang mag-inampuay. Usa ka panagtigom nga gidala ko sa Ginoo didto sa usa ka grupo nga kundiin nakita nako, no? Nakita jud nako nga aduna gyoy pagtubo sa akong espirituhan ng bahin. So pagkahumana na, samtang magsigi tagtuon sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo magpadayag sa atua, no? Iyang ipakita nga mahimong buhi ang iyang pulong sa diyang kita mo surrender nga na kaniya. So kani nga pulong ang 2 Chronicles 7:14, iya akong gitandog ni ani. Tungod kay ingon siya sa iyang pulong, ug kun ang akong katawhan nga akong tinawag. So katong niagi nako nga program, niingon ko nagpasalamat ko kay ako tinawag ako sa Dios. So dili karon makakonekta mga igsoon tungod kay ingon siya, if my people will humble themselves, no? If buot pat sabot conditional, it's your choice, no? Imuhang choice karon kung paunsa nimo i-respond ang tawag sa Ginoo sa imuha mga igsoon. So dili ni siya basta-basta tungod kay ang nagtawag sa ako isa kini kadako nga Dios, gamhanan nga Dios ang tag-iya sa akong kinabuhi. So nganong dili ko mahadlok? So kani nga meditation nga akong nakita, akong nadungog, ako gyud ni siyang gisulayan. Akong gisulayan ang Ginoo nga mohatag kog panahon. No, kay nga man siya, if kung ikaw kung gusto, so imuhang choice, imuhang desisyon kung paunsa nimo dawaton ang usa ka challenge sa pulong sa Ginoo. So ingon siya, ang Ginoo nag-desire, no? Nag-desire ang Ginoo sa matag usa sa ato ang mga igsoon nga samtang kita nangandoy, no? Siyempre ako sa akong pag-apil og mga fellowship, nakadungog ko sa mga pulong sa Ginoo, nangandoy ang akong kasing-kasing yung ko Lord imo kong hatagan sa panahon, no? Kung paunsa ka nako alagaran, then tudloi ko. So kani nga pulong usa ni siya ka paghinuktok kanako. Nakahinuktok ko tungod kay Lord, ako imo kong tinawag. Subot pasabot aduna kay buot pasabot ani nga pulong. So pag ingon niya kung ikaw, so ako to, no? Ingon ko ako na Lord. Mo biya, no? Og mudangop kanako sa dakong pagpaubos. Buot pasabot ang akong kaugalingon ang ginatan-aw ani karon, akong gi-check. Kung unsa ang akong relasyon diya sa Ginoo tungod kay sa akong pag-apilog mga fellowship, dili pa kaayo ko kanang moingon nga nagtininuod. Actually mga kaigsuunan, dili ni siya ipanghambog or dili ni siya nako ginapagarpar. Sa una mag-inom ko, sa una magsigarilyo ko. Mas kusog pa ko mo sigarilyo kaysa ako ang bana. Siguro nakahulot ko naabot ko sa punto nga sa usa ka adlaw makahulot ko og usa ka pakete nga sigarilyo og ang akong brand Hope. Paglaom dito day sa sigarilyo mga igsoon, naara day gyapon ang pulong sa Ginoo, no? Paglaom Hope nga sigarilyo, but salamat sa Ginoo tungod sa ako ang intimate nga pag sa Ginoo, pakikistorya sa Ginoo,
naningkamot ko nga ihakong tudluan kong paunsa. So mo ni nga pulong ang iyang gihatag sa ako. Ingon siya sa dakong pagpaubos ug mubiya ka sa mga sala. But pasabot ang bisyo sala, no? Paunsa ka makadayig sa Ginoo kung paghumani mog dayig na nigarilyo na pud ka, nag-inom na pud ka. So dili ka mahimong maayong ehemplo sa imong pamilya, sa imong palibot ug sa imong mga kahigalaan. So dili na siya nato ika-ulaw mga igsuon. Kasamtang nag-fellowship ko siguro mga hantod nag 3 years, no? Nag-appeal kog fellowship. Pag humana mo og fellowship kada Friday man among fellowship, no? Samtang maglakaw mi sa kung isa ka igsuon, aga istoryahanay mi, aga sindi na pud kog sigarilyo. So sa dihana nga mga igsuon makita nato ngano man to nahitabo. Tungod kay makita nako karon katudi ay nga experience akong kinabuhi. Akong ma-testify, akong masturya ngadto usab sa mga kababaihan nga nag-struggle niya na karon. Naa karon, no, daghan karon makita nato nga mga kababaihan lami kayo ang sigarilyo kung ano man. Usa daw ni siya nga makapaabtik sa atong huna-huna. And tinuod yun na siya igsoon. Kung mauna ang imuhang pagtuo sa sigarilyo, then mauna yun ang naa sa imong huna-huna. But then mga igsoon, kung kita mo respond sa tawag sa Ginoo, kana nga butang kinahanglan gyud nato na siyang walaon. And salamat sa Ginoo. Dili lalim, no, ang sakripisyo ni anak kay ngano man nag-fasting gyud ko. Nangita gyud kog tabang giya sa Ginoo, nangita kog tabang sa Ginoo kay kung ako lang dili gyud nako makaya. And salamat sa Ginoo tungod kay kani nga pulong nga iyang gihatag sa ako kay ingon man siya conditional, no, if akong gibutang ang akong kaugalingon nga kinahanglan ko nga mo decide kung unsay angay na kong buhaton aron ang akong gidesire nga gusto ko makapangalagad sa Ginoo, gusto ko makaila sa Ginoo. Ako gyud siyang tangtangon ang tanang mga butang nga nakahatag og babag sa presensya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. And isa na siya kabutang Ginoon Dios asa mga igsuon ko nga sa diyang gihinay-hinay na sa Ginoo ang ako ang bisyo pagkuha, ano, pag-inom. Muadto mi og mga syempre naay mga invitation sa atua, no, moapil tag mga birthdays, moapil ta og mga parties. Makita na to atong mga friends sa una nga kauban nato mga unbeliever, no, makita nato sila dito. And then muhatag sila sa ato, mo-offer sila inom, no, muhatag sila sa ato og sigarilyo, no. Diya na pod, maguna-una na pod ka. Unsa ka akong buhaton na ni Ginoon Dios kay matintal ko Ginoo, tabangi ko Ginoo nga dili gyud ko makainom og dili gyud ko mubalik og sigarilyo. And mga igsoon, once nga nakita sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga gusto jud ka nga bag-uhon kaniya, kanang tanang butang nga imuhang giagihan, mahimo ka nang mawala sa gana, mawala na ang imuhang kanang ang kalami ni ana tungod kay ang imong ginahuna-huna karon nga anaa ka sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Walay problema, mo apil tag mga parties, no, mo apil ta, mo join ta ana tungod kay ang ato ang presensya dito mga kaigsuunan maghatag og kahimayaan sa Ginoo. O di ba? So, dito na dayon magsugod. Masgutan na dayon ka nga hala kana si Margie sa una kon man kay na palahubog, manigarilyo pero karon dili na. So, dili to ang ako ang makita, kun dili ang akong Dios nga nagbag-o kanako. So malaki pa na dayon. Kay nagkuan naman guna siya, nagborn again naman guna siya, no. Sa yaga-yagaan pa ta kay nana lagi daw, but then salamat sa Ginoo tungod kay ang kanang decision making nato kinahanglan gyud nga ato gyud na siyang barugan. Ato gyud na siyang himuon physically, no? Dili lang gyud ta moingon kay dili na kaana, kay wala na kaana, no? But then gusto sa Ginoo nga ikaw gyud makita gyud ka ang tinuod nga kabag-uhan. So salamat sa Ginoo tungod kay usa ka na ka batasan, usa ka na ka attitude nga imong gipaubos ang imong kaugalingon, imong gisurrender ang imong kaugalingon sa atong Ginoo, imong gihatag o imong gituman kung unsa ang iyang pulong nga imong nadungog. So then ingon siya, patalinghugan ko gayud sila og
pasayloon sa ilang mga sala. Mauna na siya pag nakita na sa Ginoo ato mga struggle, Lord, tabangi mi Ginoong Dios nga di nami gusto nga magkinabuhi ni sama ni ani, Lord, limpihoy kami Ginoo sa among mga old ways, Lord, tabangi kami Ginoong Dios nga dili na makita ang among mga pagkakami, no? Ang among tawhanon nga sa una nga ginabuhat, Lord, tabuni kami Ginoo. And salamat sa Ginoo. Tungod kay ni ana nakita sa Ginoo ang imong kasing-kasing immediately, no? Ako 1 week lang ko nga nangandoy nga Lord, bag-o ako tangtangan ni tanang bisyo tanon 1 week lang mga igsuon. Glory to God. And until now, makita na ko, wala ko ni agi og sakit, walay ni agi nga sakit ang likod, sakit ang sulok-sulok, sakit ang tanan. Tungod kay nasayod ang Ginoo nga tinud-anay ko nga mo surrender sa iya sa ako ang mga bisyo. So mao na siya kinahanglan mga igsuon nga mo decision ta sa tanang butang sa atong kinabuhi. Once nga nakaila na ta sa ato ang buhi nga Dios, kinahanglan talikdan nato ang mga butang nga wala gikahimutan sa Ginoo, no? Siguro usa na siya nga mga pamaagi nga giallow sa Ginoo nga maka-experience ta ni ana. Usa ka butang nga maka-testify ta nga kung ang decision nato matinud-anon gyud ta, then ang Ginoo maghatag sa ato. Don ingon siya, no? Ingon pagid siya. Pasayloon ko sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilahang nasod. So samtang nadungog na ko ni siya nga pulo mga igsuon, dili na ko nakita nga na ay healing nga gibuhat ang Dios sa ako ang kinabuhi. And after sa healing mga igsuon, kaning last part nga giingon siya, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilahang nasod. Hallelujah. Diyan ako ma-experience nga sa diyang mag-ampo ko sa Ginoo. Nakita na ko mga pipila sa akong mga pag-ampo, gitubag sa Ginoo. Hallelujah. Tungod kay nakita sa Ginoo ang pagpaubos, nakita sa Ginoo nga gusto ko, tungod kay ni desisyon ko nga ako gyud siyang biyaan. Sa una mga igsuon, tungod sa kadagan sa ako ang mga anak, na ako'y unom ka anak ug isa ka buok bana. Simple lang ang among kinabuhi, ang akong bana mag-drive lang motor si Rex. Ni ang akong mga ako ga karinderya ko, no, galuto ko. Misag unsa na lang tanan ang akong inegosyo. Misag unsa na lang gyud ang mahuna-hunaan aron lang gyud maka-income. Bisan pagway tulugay mga igsuon, kaya na akong buhaton basta lang na ako ipakaon sa akong mga anak. Mauto siya ang pisikal nga butang nga ako ang nga akong gisaligan. Pero sa diyang naan ako sa Diyo, natungkad na ko ang pulong sa Ginoo mga igsuon. Nakita na ko nga ang ato di ay pagpaubos sa atong kaugalingon, ang ato di ang pag-surrender di sa ato ang Ginoo. Ang ato di ay pagpaningkamot nga mudili kita sa mga butang nga wala gikahimutan sa Ginoo. Ang tanan iyag yung hatagan og katubagan. At ang tanan hatagan niya og kagawasan ug labaw sa tanan. Iya kang iwala sa mga bisyo nga gusto na nimo nga dili na nimo matilawan. Amen. Heal His land. Sa kini ka pulong nga kung diin atong makita. Kung adunay kasing-kasing nga nag-repent, kung adunay kasing-kasing nga mo forgive, kung adunay kasing-kasing nga madinawaton, ang Ginoo muayo sa tanang aspect sa ato ang kinabuhi. Ayuhon ang tanang butang sa atoa nga walay kalinaw. Ayuhon sa Ginoo ang mga butang nga kung diin nagkayamukat sa diyang wala patay Ginoo. Heal their land. Usa ka manindot nga pulong nga akong giusap-usap. Tungod ko inko, Lord, kung mo surrender ko sa imuha Ginoong Dios, ang tanan imog yung ibalik. Ang tanan imog yung i-restore. Ug ang tanan imog yung lipayon. Hallelujah. So salamat sa Ginoo. Tungod kay kung naatay repentance mga igsuon sa tanang mga sala. Kay ingon man siya diri, if my people, ug kun ang akong katawhan nga akong
tinawag mudangop. Ut pasabot, na-surrender na ta. Wa na tay mahimo sa ato ang kaugalingon. Then ang Ginoo magsugod og pamuhat sa ato ang kinabuhi. Iyang ayuhon ang tanang bahin, physically, mentally, emotionally, financially, labaw sa tanan, spiritually. Muna siya ug mag-ampo ta. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Ug naangko nato na mga igsuon, ang gingharian sa Ginoo mupuyo sa matag usa kanato. Ang gingharian sa Ginoo makita sa ato ang kinabuhi tungod kay adunay kabag-uhan. Wala pa ko nag-ingon nga perfect nako. But this time nakita nako nga adunay ginaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Aduna siya gina-repair. Aduna siya gina-construct aron pag-abot sa panahon mahimo akong putli diha sa iyang atubangan. Ang usa ka tinguha, mga igsuon sa usa ka babayi, sa usa ka babayi nga makasasala, sa usa ka babayi sa kainahan nga dili kabalo mo timan og pamilya, usa ka asawa nga dili kabalo magpaubos sa asawa, sa bana. Ako ka nang gisurrender sa Ginoo mga igsuon. Og this time, namuhat ang Ginoo Dios. Namuhat ang Ginoo. Nakita na akong agi-restore sa Ginoo ang akong relasyon sa akong bana, ang akong relasyon sa akong anak, o ang akong relasyon diha sa ako ang palibot. Tungod ka na sa akong desisyon nga moduol sa Ginoo. Usa ka desisyon, usahay mga igsuon nga magduwa-duwa ta, tungod kay mahadlok ta. Usa ka desisyon nga kung diin makuyawan ta, kung makaya ba nato or dili. But mga kababaihan nga naakaroon sa problema sa bana, problema sa anak, problema sa pinansyal, problema sa emosyon, mental. Sa lang akong ikaingon sa inyo. Dawata ang challenge sa Ginoo. Tuo kaniya, kay aduna siya'y buhaton sa matausa nga kinabuhi. Tuo og dawata siya, nga siya lamang ang Dios nga muutro sa matausa nato nga kinabuhi. Tuhui nga kaya niyang buhaton ang mga butang nga dili nato kayang buhaton. Nga dili nato kaya ang pag-usab sa atong kaugalingon kung wala sa iyahang tabang. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Tungod kay kabalo ko, siya pud ang naghatag ni anak kanako nga kasing-kasing nga mo surrender diha kaniya. Siya ang nakaplano sa tanan. Siya ang nagbutang sa desire sa tong kasing-kasing mga igsoon. Igo lamang kita nga muhangyo kaniya nga iyatang tabangan. And nasayod ko nga ang atong buhi nga Dios andam og tagana siya nga mupasaylo sa ato ang mga sala. Bisag unsa pa man kapula ug kaitom ni ana mga igsoon. Iya kang pasayloon kung ikaw mo desisyon karong panahon na. Kung ikaw mo dawat kaniya. Busa ayaw pagduwa-duwa, mga igsoon. Kaya adunay ganti nga naghulat. Adunay kausaban nga imong matagamtaman. Ug adunay kalipay kalinaw nga ihatag ug ipuli diya sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Kalaygo na nga tong buhi nga Dios. Tungod kay kung ang pulong sa Ginoo mahimo kini makigistorya kanimo, then do it again. Do it now. Ayaw na ugma-ugmaa. Karon na igsuon ang panahon nga mo decision ta nga ang Dios mao'y mahimong driver sa atong kinabuhi. Mo decision ta nga siya mao'y atong palihukon sa atong kinabuhi. Then mga igsuon, saka nga gitawag sa atong Dios nga maka-experience og mga kahibulungang butang. Usa ka nga iyang gitawag aron iya kang tawgon nga iyang anak. O kung unsay pangayoon sa anak, ihatag sa amahan. Hallelujah.
So kung kita mga anak na sa Dios, we are the temple of God. Ang atong lawas mao karon ang templo sa Dios. Kung paunsa man ta karon, kung templo na ta sa Ginoo, unsay kinahanglan natong buhaton nga magpabilin kining templo sa Dios nga adunay komunikasyon nga na kaniya. Paunsa ang mga pamaagi nga atong buhaton aron ang kanunay nga presensya sa Ginoo atong masinati. Hallelujah. Ingon siya, kung kita anak na sa Dios, kung kita nakadesisyon na karon nga mualagad sa Ginoo, kung modesisyon na ta nga ato siyang dawaton, nga ato ang Dios nga manluluwas tag-iya sa atong kinabuhi, una natong buhaton mao nga aduna na kitay responsibilidad diya sa tanang buluhaton nga iyang isangod sa atoa. Hallelujah. Aduna na kitay personal nga responsibilidad diya sa ato ang Dios. Hallelujah. Dili lang kay nakadawata kang Kristo, nakailata kang Kristo, dito na tataman. Kung dili aduna tay buhaton, aron ang atong kinabuhi, ang atong komunikasyon diya sa Ginoo, kanunay tang naka-align. Hallelujah. Ayun siya no? Kinahanglan aduna tay personal nga responsibilidad. Unsa man ang atong responsibilidad mga kababaihan di ana? Unahon gyud nato ang ato ang pamilya pagtan-aw kung unsay angay ug kulang nga ato silang paila-ila diha sa ato ang Dios. Hallelujah. No? Sagad karon akong makita daghang mga kababaihan nga nangalagad sa Ginoo. Daghang nagpagamit bisag asa nga buluhaton. Daghang mga kababaihan karon nga mainiton nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. And wala ko nagstorya nga wrong na siya mga igsoon. Kung dili imong tan-awon kung unsa ang imong responsibilidad sa sulod sa imuhang panimalay nga kahimutan ka sa Dios. Hallelujah. Sa kini kadako nga experience akong kinabuhi samtang na nakadawat ako kang Kristo, nakaila ko kang Kristo, gusto na ko magpagamit sa Ginoo. Mga igsoon, nakaagi ko ani nga experience nga murag halos di na ko mupuyo sa among balay kay gusto na ko magsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung asa ang buluhaton, kuyog ko dito. Kung asa mo adto uban ko dito kay gusto ko nga magpagamit sa Ginoo. Pero sad to say mga igsoon, pag abot sa balay, adunay kagubot. Hallelujah. Ngano man, tungod ang imong responsibilidad isip usa ka inahan, usa ka asawa, dili nimo mahatag, kulang. Kay ngano man, tua na ka, naggawas na ka pirmi, nalimot na ka nga unsa di ay ang kinahanglan dito sa panimalay, sa usa ka inahan, sa usa ka asawa, wala na nimo nabuhat. So dili gyapon ako naigsuon ingon nga baliwala tungod diya nga experience karon masinati nako nga daghang mga kababaihan nga naka-experience usab niani sa ilang kainiton napasagda nila ang ilahang pamilya. So, glory to God. Pinaagi sa usa ka experience, makamaymay kita sa ubang kababaihan nga dili na mao ang buhaton nato, kinahanglan unahon nato ang atong panimalay. Aron ang atong mga bana dili magbagulbol kung asa ta mo adto. Aron ang atong mga anak dili ta mayawyawan nga pirmitang wala sa balay. And I'm sure nga ang Ginoo dili pud malipay ni ana mga igsuon. So usa ka na ka-experience nga karon makita nako ug masulti nako sa mga ubang kababaihan nga anaa karon sa sitwasyon nga inana nga kinahanglan unahon nato ang ato ang panimalay. Glory to God. So karon na nako ma-realize nga hinanang akong kinabuhi sa una. Karon ako makita nga once again nag-una na sad ang Ginoo sa tanang butang sa akong kinabuhi aron makita niya nga Margie, aniyarang ako. Nagauna kanunay. Hallelujah. So once again,
mga inahan, kinahanglan gyud mag-una ta sa Jerusalem. Aron kung ang atong kinabuhi makaplagan nga faithful ta diha sa atong pamilya, nag-atiman ta sa atong pamilya, then i-allow sa Ginoo nga mahimo kang kahayag sa uban usab nga mga kababaihan. And then ikaduwa mga igsoon, mga kababaihan, mao nga humble yourself before the Lord. Sa tanang butang nga atong buhaton karon, magpailalom ta sa atong buhi nga Dios. Sa tanang decision making karon nga atong pagabuhaton, kinahanglan na una ta sa Ginoo na nanghid. Tungod kay sa kita lang kanunay, mapakyas gid kita. So kinahanglan magpaubos ta diha na sa atong buhi nga Dios. Ang tanang butang nga yang ginaalaw sa ato ang kinabuhi, kinahanglan nga ato gina siyang maistorya, atong ma-present sa Ginoo nga, Lord, karong adlaw mao ni akong buhaton. Lord, tabangi ko kung unsay akong buhaton nga makahimaya sa imong ngalan. So kinahanglan gyud nga makita sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga mapaubsanon. Wife, submit to your husband. Sa kabutang, sa kabersikulo nga sa una nga dili pwede. Dili ko ana, Lord, kay mas isog pa man ko sa akong bana, Lord. So paunsa na ko mo submit sa iya, Lord, nga ako man ang gagkuan, Lord, ako man ang isog diri sa balay. Tuo-tuo ra man akong bana, Lord, kung say akong isulti niya. But mga igsuon, usasab ka experience na ko samtang gabasa ko sa pulong, sa nag-meditate ko, mga alas 12 sa kadlawon. Ipadayag sa Ginoo ang pulong nga, Margie, submit sa imong bana. Ug sa diha nga ako kanang nabasa, nagkalayo ang akong gilingkuran sa akong huna-huna. Perti ka init ug akong tan-aw ang akong bana nga natulog ug niingon ko sa iya, Ginoon Dios, usa di ay ni nga makapaimpirno sa ako ug dili ko mo submit sa ako ang bana. Hallelujah. Didto sukad ato mga igsuon, nanghangyo ko sa Ginoo, Lord. Mao gini akong prayer bisan sa among mga fellowship, no, mao gini akong giingon didto nagsugod ang usa ka prayer sa usa ka babayi nga isog, sa usa ka babayi nga taas og garbo, sa usa ka babayi nga nagsalig siyang kaugalingon. Dito ko nakigistorya sa Ginoo. Ingon ko, Lord, ibalik ang akong gugma ngadto sa ako ang bana. Katong gugma nga first love. Katong gugma sa una namong pagkita nga nag-uros-uros, Lord. Pero mga igsuon, dili pagkaugma, dayon nahimo ng tanan. Dili isa lang katuig ang nahitabo. Tungod kay mas ni grabe na pod ang sitwasyon. Tungod kay ang yawa nakadungog ni ana nga prayer na. But then continue mga igsuon sa pagpaubos, sa pagpangayo sa atong buhi nga Dios. Sa kanunay, ang pagtuo nga i-grant jud ni Lord ang kana nga sitwasyon. And glory to God. Karong panahon na mga igsuon, na sinati na ko na didto sa akong bana, ang gugma, gi-restore sa Ginoo ang gugma, nga kung diin mo'y akong gipray. Kaya naabot sa punto mga igsuon, murag ikapuyan na pud ko sa akong kaugalingon kay ako ang gusto mo'y matuman. Pero sa dihang di-decision ko nga ako ning ihatag sa Ginoo, ako ning isurrender sa Ginoo, kay kabalo ko ang Ginoo mamuhat niya. So usa ka na kadesisyon nga akong gibuhat mga igsuon, ang pag-surrender ana nga batasan, ang pagduol sa Ginoo,
ang pagdangoy-ngoy sa Ginoo. So, it's your decision mga kababaihan kung inyo nang tumanon ang pulong sa Ginoo. Dili pwede nga nangalagad ta sa Ginoo, dasig ta sa Ginoo, pero pag abot sa balay, hari ta sa atong balay. Hallelujah. Dili kahimutan ang atong mga kinabuhi mga igsoon. So, ang ikatulo, mao nga, spend time with God. Sa atong mga decision making, sa atong kinabuhi mga igsoon. Once nga nagdesisyon na ta nga mo follow ta kang Christ, kinahanglan nga mahimo usab kitang obedience nga sa iyang pulong. Ngayon siya sa Joshua 1:8. Meditate the word day and night. Spend time with God. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, mao ka na, ang gihatag ka nato, nga ang mga pulong niya, mahimo natong iwag, mahimong dalan sa matag adlaw-adlaw ato. Ug diya nga pamaagi, makakreata og mas grabe nga relasyon diya sa Ginoo. Makakreata og kahadlaw og kanang kahadlok sa Ginoo nga ug mobasa ta sa pulong sa Ginoo, aduna kitay conviction sa atong kasing-kasing. So mga igsuon ko, mga kayalaan ko, mga sister in Christ, kinahanglan spend time with God. Sa kabutang makahatag ka na to og pagdasig mao ang pagampo sa kanunay. Bisag asa man tadapit ibutang ang atong magkitiw-kitiw bina sa kanunay pakig-istorya diya sa ato ang Ginoo. Spend time with God bisag pag-asa kadapit. Istorya sa Ginoo. Konsulta sa Ginoo. Hatag og panahon sa Ginoo. Bisag asa kang dapita aron makita sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga nagpaubos na nga kaniya. Sunod mga igsuon, mao nga, long for God's presence. Hallelujah. Mao na ni, ang usa ka butang nga kundiin, diri sab ko nakabig mga igsuon. Sa una na ako'y radyo, no? Pero sa diyang nag-apil na ko og mga fellowship, madungog na nako ang mga alawiton nga pang Ginoo. Madungog na nako ang mga maanhindot nga mga pulong sa Ginoo pinaagi sa pag-awit. Ug isa ni nga nakahatag ka na kog kaligon. Every day maminaw nako sa mga lawiton nga makalangit. Mukanta nako, magtuon ako sa pagkanta sa mga alawiton nga maghatag ka na kog kusog. Kay samtang galuto ko sa una, gakanta ko, gasayaw ko, diya uban sa presensya sa Ginoo. Hallelujah! Long for God's presence. Kanang ang presensya sa Ginoo. Mabati nimo kanunay. Kung aduna kay intimate relationship sa kay Lord, matag karon og unya magpahinumdum kanimo ang Ginoo. Once nga naa kay mabuhat nga dili mao, i-convict ka sa balaang espiritu and then diretso mga igsuon mangayod ay tagpasaylo sa Ginoo. Long for the presence of the Lord. Nganuman sa iyang presensya mga igsuon, walay sama nga kalipay. Sa iyang presensya walay sama nga kalinaw. Ug sa iyang presensya ma-experience nimo ang kadaugan sa imuhang kinabuhi, luyo sa mga pagsulay. Og last nga igsuon, mao nga walk toward God. Maglakaw kita uban sa giya sa Ginoo. Kung asa man ang giya mga igsuon, mao kini iyang pulong. Ang pulong sa Ginoo mo correct sa atua, mo rebuke sa atua, ug maghatag ug maayong kinabuhi sa matag usa nga nangandoy nga mga lagad sa Ginoo, nga nangandoy nga makabot sa presensya sa Ginoo. Ug ang atong kinabuhi kinahanglan nga mudan-ag kini uban sa tabang sa Ginoo. Maglakaw kita mga igsuon, mga inahan. Kay kung kita lang ang maglakaw,
pirmitang kapandol, pirmitang masayop, pirmitang walay gana, pero pag naa na gani ang Ginoo, kanunay adunay mga kalipay sa atong mga nawong. Kanunay ang atong huna-huna gina-renew sa Ginoo. Ginatagaan ta sa Ginoo ug malahutayon luyo sa mga pagsulay. Walk with God. Nga kinahanglan atong i-acknowledge nga ang Dios ug wala sa atong kinabuhi, wala gyud kitay mahimo. Kung wala ang Dios sa atong kinabuhi, dili kita makatabgamtam sa kalinaw sa tibuok pamilya. Hallelujah. So muna siya mga igsoon. 2 Chronicles 7:14. Nagsaad ka nato. Nga Lord, ingon siya sa atua. Ngano na challenge ko ani nga pulong tungod kay ingon ko sa Ginoo, Lord, ang katapusan, ingon siya, kay ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Sa ako ang pamilya, Lord. Gusto ko, Lord, nga imong ibalik ang tanang kawat sa kaaway nga kalipay. Ibalik sa Ginoo ang tanang gikawat nga mga joy sa kasing-kasing, kalinaw sa huna-huna, ug walay giya kung wala kita diya sa presensya sa Ginoo. Sa diyang nanginukto ko ani mga igsuon nga bersikulo, ingon ang Ginoo sa Jeremiah 25:5. Supporting verse sa ato ang pulong, ingon siya. Gignan kamo nila, biya kamo sa iyang sadautan ninyong pagkinabuhi, aron makapuyo kamo sa yuta nga gihatag sa Ginoo, ug sa inyong katigulangan, aron mainyo kini sa dayon. Hallelujah. Igsuon, dili sa kalibutan ang akong gihuna-una samtang nag-alagad ako sa Ginoo. Ang unang nga book nga akong gibasa sa Bible mao ang munang na ako'y kahadlok sa Ginoo. Kay ang una gyud nga sa usa ka gabi nga akong nahurot ug basa mao ang libro sa Revelation. Hallelujah. Ug sa pagbasa nako sa libro sa Revelation, klaro kayo nga naay langit ug naay impierno. Ug didto nako na sinati nga ang akong kinabuhi padulong gyud sa impierno. Ug dili ko mo desisyon karon gabi una, karong adlaw, karong panahona, karong tuiga. Ako ug ang akong pamilya padulong sa impierno. Kung naa sa kanta, me and my family, we will serve the Lord. Sa pikas pod, me and my family, padulong ug impierno. Hallelujah. So diha, sa mga pulong sa Ginoo, kung mo desisyon ta, nga gusto ta, mupuyo sa langit, kinahanglan aduna gyud pagsakripisyo. Aduna kay buhaton, aduna kay lakang, nga imong ipakita sa Ginoo, aron ang Ginoo mag-uban kanato. Dili pwede nga muampo lang ta, pagkahuman, wala tay buhaton. Dili pwede nga, Lord, give us this day our daily bread. Sige ra tagpangayo sa Ginoo, apan wala tay gibuhat nga pagpasidungog nga na sa iyang ngalan. So be careful mga inahan, labi na sa atoa nga naata sa ato mga panimalay. Kita ang gadala sa tanang buluhaton di ana. Even sa atiman sa tanang aspect sa atong mga anak, kita ang adunay dako nga obligasyon. Tungod kay kita ang naa sa panimalay. Kita ingon siya ang kahayag. Kay ang bana mauman ang poste. Kita ang kahayag. Subuot pasabot kung ikaw karon usa ka inahan nga walay Dios, nga walay Ginoo. Unsaon na lang ang imong mga anak makaila sa Ginoo. Hallelujah. So muna siya, atong desisyonan ang tanang butang sa atong kinabuhi karon. Kaya nga ato ang gidesisyonan, dili ni karon, paunsa madato, paunsa mahimong sikat, paunsa mahimong maayong tawo, kundili ang atong desisyonan karon.
kung paunsa ta gamiton sa atong buhi nga Dios uban sa ato ang tibuok pamilya. Gusto lang ba ka nga ikaw lang ang maluwas? Nya malaglag ang imuhang panimalay? Or dili pud siguro musugot ang Ginoo nga sa imong pagpangalagad ikaw ray malangit nya ang imong pamilya maimpyerno? So it's your decision karon kung usa man ka kainahan nga wala pag intimate relationship with the Lord, then do it today. Karon, duol sa Ginoo, pangayo og tabang sa Ginoo. Kay nganuman, ang tanan natong pagabuhaton pinasigikad sa kabubuton sa Ginoo og pulong sa Ginoo. Ignon ta kaigsuon. Imo nang ma-harvest in due time. Og dili ka na dugay kay gusto sa Ginoo samtang buhi pa ta ipa-experience niya sa atoa kung unsay atong gipangayo. Ipa-experience sa Ginoo nga tinuod siya sa iyang mga promises. Ang mga pulong sa Ginoo nga atong ginalakwan karon maghatag ka naggiya sa ato. So ayaw pagduwa-duwa sa imong pagabuhaton karon nga pag-surrender sa atong Dios. Heal their lands. Sa kini kapasalig sa ato ang Ginoo. Sa kini kabutang nga atong batunan ug atong kuptan. Nga kung kita nangandoy, kung kita gusto nga makakabot sa tanang butang nga atong gipangandoy labi na sa atong espirituhanong bahin. Mga igsuon ingon siya diri. Ang heal their lands includes deliverance, includes turning back sa ato ang mga sala. Tanang mga balatian, tanan nga gibuhat nato nga mga dautan, ingon ang pulong sa Ginoo, iya ka nang ayuhon. Iya ka nang i-deliver ang tanan. Iya ka nang tangtangon sa atoa. Kay gusto sa Ginoo nga maka-experience siya og kaayuhan. Tanang aspect sa atong kinabuhi, labaw sa tanan sa atong espirituhanong bahin. Kay gusto sa Ginoo, ma-experience niya ang tinuod nga gugma. Gugma nga way makalabaw. Gugma nga kung diin maghatag ka nato og kalinaw sa matag karon niya. Ug sa atong pagdesisyon mga igsuon, makita nato, di lamang kita ang makakita sa mga butang nga ato ang giwala na, sa mga butang nga atong gisurrender sa Ginoo, kun dili makita kini kung paunsa kita karon, paunsa ang atong pagpuyo, pagunsa ang atong paglakaw, ug labaw sa tanan, kung paunsa ang atong kinabuhi nga maguna-huna, no? Kaya ingon sila, the abundance of the heart, the mouth speaketh. So diya karon makita mga igsuon ang bunga sa balaang espiritu mo na siya mosulod sa ato ang kinabuhi. Ug diya makita mudanag ang kahayag sa Dios sa matag usa kanato. Ug di ana mapasidunggan ang atong Dios. Ug di ana sa atong kabag-uhan makita sa tanan ang imong kinabuhi gitransform sa Ginoo. Gihatag sa Ginoo ang tanang butang nga imong gipangayo nga ang mga butang nga dili na nimo ganahan nga imong gipangayo sa Ginoo. Ihatagan kaniya sa kagawasan. So, salamat sa Ginoo. Kaya nga tong Dios nga atong gialagaran, dili siya gusto nga magpuyo kita sa sala. So kung imong isurrender ang imong kinabuhi karon, nasayod ko nga magmalipayon ang atong buhi nga Dios uban sa kaanghelan. Tungod kay iyahan na kang tawgon karon nga anak. Anak nga kung diin kasaligan kaniya sa tanang butang
nga iyang ipanalangin sa imo tungod kay iyang ibalik, i-restore ang tanang mga gikawat sa yawa. Ug iyang ayuhon ang imuhang negosyo, ang imong relasyon, ang imong kinabuhi, ang imong batasan, ug labaw sa tanan, ang imong espiritu ng bahin, makita ug magdanag si Kristo. So igsuon, kung nangandoy ka og langit, then you have to decide. Kung nangandoy ka og forever, then do it now. Kung nangandoy ka sa kagawasan, then surrender to our God. Tungod kay diya kaniya, adunay kapasayloan, adunay kabaguhan, ug adunay kahimuan ang atong Dios. So Father God in heaven, Lord, salamat kay Ginoong Dios sa imong mga pulong. Nasayod ko, Ginoo, nga dili kini mahimong kawang imong pulong, Ginoong Dios. Nasayod ko, Lord, tungod sa imuhang pulong imo kong gibago. Tungod sa imong pulong, imo kong gihatagag desisyon nga maayo. Ikaw ang nagbutangan na sa akong kasing-kasing, Ginoong Dios. Kaya ako lang, Lord, adunay kahadlok. Apan ikaw man ang Dios nga nakakita sa sulod sa akong kasing-kasing. Ikaw ang Dios nga nabuhat sa mga pinasahi. So Father God, karong kagabi una, Lord, I surrender to you everything, Lord. Bisan pa man sa amo ang mga nga nagpaminaw o nagtanaw, Lord. Bisan pa man nga dili live nila makitaan, Lord. As they open kani nga live, Ginoong Dios, mamuhat ka, Lord. Let your anointing, himo ang imong pulong nga mahimo kini, Ginoo, nga sama sa kalayo, nga maka-experience sila, Ginoo, kabag. Maka-experience sila, Ginoo, nga mo surrender sila tungod kay imo silang gitagaan sa kasing-kasing nga mapinasayloon, nga kasing-kasing nga mapailubon, ug ready nga mudawat sa imong pagtulunan. Hallelujah. Tuloy kami, Ginoo, nga sa amo ang pagkinabuhi. Magpadayon, Lord, nga mahimo kaming humble before you. Ikaw ang mapataas, Ginoo, sa kanunay sa among kinabuhi. Ayaw ialaw, Lord, nga mugarbo ang matag usa kanamo. Ayaw ialaw, Ginoong Dios, nga dili na mo makabuot ang imong presensya tungod kay sa among tawhanan. Father God, kung aduna man karon, Lord, nga nag-struggle, Lord, sa tanan nga aspect sa ilang kinabuhi, Lord, I pray, Father, mamuhat ka, Ginoong Dios. Release them, Father, their bondages sa ilang kinabuhi, Lord, nga ilang dili kayang i-release, Lord, right this moment, Ginoo. Mamuhat ka uban sa imong balaang espiritu. Ipakita nimo, Ginoo, nga gamhanan ka nga Dios nga akong gialaga. Pinaagi sa imong mga pulong nga hait, Father. Musulod kini sa ilang mga kasing-kasing, Ginoo, ug musulay sila, Ginoo, kung paunsa ka mamuhat sa mga pinasahi. Tungod kay ikaw ang Dios nga misteryoso. Ikaw ang Diyos nga dili na mo matungkad. But Father God, salamat ni Ana, nga kanunay ka, Lord, luyo sa among pagkamakasasala. Anaa ka kanunay, nagauban. Ang imong pagkamaayo, Father, nagasunod ka namo. Kay nakita gyud nimo, Lord, nga dili jud mi mga maayo. Salamat ni Ana, Ginoo. Ug nangandoy ako, Ginoo, nga dagang mga kababayihan, Lord, nga musulay ug musurrender sa imo ug magpagamit kanimo, Ginoo. Through my testimony, Father, tinuod ka nga Dios nga motubag sa imong mga pag-amo. Pinaagi, Ginoo, sa imong mga pulong. Adunay maayong dalan nga among giagian. Pinaagi, Lord, sa imuhang pulong. Adunay kabag-uhan
nga among natagamtaman. Ug pinaagi Lord sa imong pulong, adunay restoration. Hallelujah. Let your Holy Spirit, Father, be with us always. Tuluy kami, Ginoo, sa kanunay sa among kinabuhi nga mubaw daon kami nimo, Lord. Tuluy kami, Ginoo, nga ikaw ang mauna kanunay sa among kinabuhi. Ug tudluoy kami, Ginoong Dios, nga mo desisyon subay sa imong kabubuton. Hallelujah. Dalaygon ka, Ginoong Dios, sa walay katapusan ang tanan dungog ug himaya, Lord. Diya lamang kanimo, Father. I-bless nimo, Ginoong Dios, ang tanan nga nagpaminaw. Bless nimo, Lord. Ibubo nimo, Lord. I declare blessing in the name of Jesus. I declare healing in Jesus' name. I declare restoration sa mga naakaron, Lord, sa mga dili maayo nga relasyon. And I declare, Father God, mamuhat ka sa matag-usa namo. I declare, Father God, nga ang tanang buhaton namo, Ginoong Dios, amo kining iampo ug isalig na kanimo, Father. Lord, I declare nga ikaw magpuyo sa among kasing-kasing. Thank you, Lord. Thank you, Father God, sa tanang buhaton nimo sa among tagkinabuhi. Salamat, Ginoo, sa gugma. Salamat sa gugma nga dili kami kabalos, Father. Ikaw lamang, Ginoong Dios, ang nakahatag ni ani kanamo. And I pray, Lord, imong ayuhon, Lord, ang matag-usak nga kasing-kasing nga nagpaminaw karon. Tagaig gugma, tagaig joy, tagaig peace. Labaw sa tanan, Ginoong Dios. Tagaig kainiton sa pagbasa sa imong pulong. Hallelujah. Ang dungog ug himaya, Father God, di lamang kanimo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Yes, once again, salamat kaayo sa atong mga kaigsuunan nga nagtanaw karon sa ato ang live, no? Doon kita itulo ka naglantaw karon, pero and I know nga og ato ning i-share karon mas daghan pa ang makadungog ni ani. So go na mga kaigsuunan ko, naglantaw karon, i-share na to ni aron pod sa mga nanginahanglan ani nga pulong karon nga ilahang madungog makapadasig usab sa kanila sa ilaha. So salamat kaayo sa ato ang mga naghatag og panahon sa pag-comment, no? Ang Ginoo magpanalangin kaninyo. Bisan pa man sa share natay 5 ka shares, natay 14 ka reaction, natay 5 ka viewers. So salamat kaayo sa inyong gihatag nga panahon kanako sa pag-uban kanako. And I know nga atong sugdan ang ato ang kinabuhi diha sa usa ka decision making. So hallelujah. So mga igsuon, by next week aduna tay pagabuhaton usab nga usa ka pinasahi usab nga programa, no? Aduna tay mga kababaihan nga andam jud magtestimony sa ilahang kinabuhi kung paunsa sila gibag-o sa Ginoo, kung paunsa sila naka-encounter sa Ginoo. So by next week na natay nakaandam nga daghang gusto magtestimony mga igsoon. So salamat sa Ginoo tungod kay kitagaan usab sila og kasing-kasing nga mo respond sa ato ang panawagan nga mahimo kita nga panalangin sa uban usab nga makababaihan, no? Kinahanglan lang gyud nga ang ato ang mata nakatutok sa ato ang Ginoo aron sa tanan natong pagabuhaton ang Ginoo gyud ang mahimaya. Hallelujah. So karon yatag ni Pastor Dingdong ang salamat kay Pastor Dingdong kanunay nga assist. Ginoo magpanalangin kaniya. So hello everybody. Sa pamangka kong igsoon si Sis Lalay nga naa sa ubos karon. Daghang salamat. Bisan pa man kay Sis Rap. Maayong gabi kaninyong tanan di ana, and God bless you pod. So sa akong igsuon Sister Mirna, hello, may gabi usab kanimo diya ug sa kuyog kay Brother Dan. San pa man kay Sister Olga, salamat kaayo sa imong panahon sa paghatag karon sa pag declare, no? Pumbati woman of God like you. Mare, salamat kaayo. So rejoice family, kumbati mga igsuon. Bisan pa man sa akong mga kahigalaan karon nga naglantaw sa akong mga anak. Salamat kay sa suporta. Kinahanglan gid nga sila gid atong pamilya gid ang una nga mo support sa ato. So
salamat sa Ginoo kay usapon sana siya sa ako ang gipangandoy nga dili lamang ang akong mga friends, ang akong mga igsuon kun dili pud ang akong mga anak. Sila pud ang nagdasig sa ako nga ma padayon jud sa imuhang gibuhat. So glory to God. At least makita nato ang pagpamuhat sa ato ang Ginoo no sa ato ang pulo nga kinahanglan jud nga unahan jud nato ang ato ang Jerusalem. So dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Atong oras karon alas 8:21. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan og hangtod sa Wednesday's night, no? Excited na po ta sa Wednesday night, mga igsuon, makita na sab ko ninyo, madungog na sab ko ninyo, and akong mga pag-ampo nga inyo sab kong iampo nga magpadayon ang atong programa. Dili ni kinahanglan nga ato ang abstinent, no? Kung nagsugod ba ang atong kainit, din padayon na to kamo ug ako kitang tanan mahimong mainiton sa pulong sa Ginoo. So daghang kayong salamat kanatong tanan. Hope to see you sa Wednesday sa samang nga oras alas 7 diri lamang sa nag-inusara nga ato ang programa sa Rejoice Ministry. Kini yung igsuon higala sa kahanginan. Air naman tano, Sister Margie, maayong gabi og ang kalinaw maanaa kanatong tanan.